Hello mga higala, welcome to my vlog. Maniudto ko karon mga higala. Kay dugay na kung wala nakakauno. Nya na ako'y ladi lagi makita akong kaon palaya. Dagko kay nga palaya. Nya na ay wala na ko gi. Na ako'y wala giluto. Kani siya palaya nga gibutang ang itlog then kani wala na ko giluto kay akong iswa o asin ra og suka na ra asin og suka. Mingaw ko ng kasi ng suka. No? Yung mga unagan nyo. Naglaundok ang palya. Kanon mais. Lawa na hilis ang asin. Alamid din sagol sa palya is itlog. Wala yahang it. Wa siya pa it. Dagko ko ng palya. Pasag kaon. Yan kuan. Asin o suka. Kagumpong pa siya. Pao. Nagpo kayo. Nakad kayo. Ang dagko ng palya is wala siya pait. Hindi ka pait. Maganahan mo, dagko palya kayo. Wala pait. Minyo siya pait. Na itlog.
No, di na ko lang asin. Namit ka ang mais na. Dapat lukot. Mais nga numero 16. Burot na ko. Kumain na kayo. Padayon tani. Lagamay lang siya kayo. Ito siya mahurot. Yan. Doon tani kay. Doon. Mahurot lah. So, kung anday karon no, ang atong gamit kay S9 nga Samsung S9. Maning medyo hunag tag nahong ron. Nara ko. Gas ya. Nya ang pino de nga bugas numero 16 lamig sa siya sa utan. Daghang salamat mga higala. Hangtod sa sunod akong video. Bye!